akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako di ay si Bimbim, hingkod ang pangidaron, minyo og may mga anak. Tagalubo, Bunbun, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati sa akong bana. Bisyoso masagod ni siya. Aron niyang isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nanuktok eh. Mel! Si Randy. Uy, saan naman ang orasa? Abli, ripanan mo siya. Lahapit naman dahil mabuntag. Natugtugaok naman ang mga manok. Nganong naaman sa gawa si Randy, oy. Ay, gusto. Nakatog na sa di ay ko ginuwat niya gabi eh. Abli ba? O, lagi, oy! Kadiyat! Tugkaya ni magkabli, oy! Ay, nalimungawan pa ko, oy. Tingamang gani ko nganong ni akapas gawas. Sud, kay akong isira ng puntan, kay kadlawon pa. Kadlaw na di ay? O taon dong, pero na lang dyan ni mong buhaton da. Madaot ka gid kadugayan anang kalaki ni Morande. Sa bahay. Patuso kay lipong ko. Ay, mauro gyud nagkamatya ni Morande, kanang imong bisyo. Kanang magbinuntagay kag inom. Unya, ambot ko nakakaon ka ba ka sa saktong oras. Unya, manigarilyo ka pa. Naana gyud ang tanan nimong bisyo nga makadaot sa imong lawas, Randy. Kanahan. Abi na kong naminaw. Nakatog naman di ay ni. Labad na sa di mong o. Aw, Merisi. Oh, hubog na sad kang nauli ganin ng kadlawon. May gani ka nakatultol ka pa nga muli din isbay karahuak ang dako. Saba sa bebe. Ano sa kong init? Ano sa init ya? Imong kape. Kung gusto kag noodles, to apod. Init pa to. Malay, ganan ako ni mo ba? Okay. Yaw-yaw tuod ka, pero naibaw na gid ka. Kasi yung buhaton kung mahubog ko. Kapahagid sa kong asawa. Saba di ay. Luluhan ang tanim mo. Kao na diya. Mauna diha. Maunang magdahan ng bana nimo. Kay nagkahubog at timanon man sabne mo. Ay, maunsaon nandiay nako. Nga ba naman anak ko sa Randy? Ang masal pasagdan ko lang na siya. Uy. Ay sus! Ako ba asawa ng bana nimo? Ay wa na, uy. Ipasagdan ko na uroy na. Gusto siyang mamatay sa'yo, ay pasagdan. Ma. Kaya someday na iyang gibuhat siyang kinabuhi, ha? Hikog na, uy, Bim. Bao siyang di makaayos lawas na iyang gibuhat. Huwag na isigihan niyang buhaton. Murarabag yung dakog kita. Murag ang iyang kita siguro, no? Kuwang pa manggis siyang bisyo. Kaya bisan og minyo na. Himarkada lang gihapon. Ma, gusto na, mambay. Gusto na, good. Niyagay ko sa ato, kay muundang na kong yaw-yaw ni Randy sa amo. Ako naman sa di hinuwi mong yaw-yawan ron, eh. Maudiniti man, Bim.
Sayo kag yung mabiyuda ng bana mong bisyoso kaayo. Ma! Ambisyon sa kumbana, labi na ang pag-inom, unya ang pagpanigarilyo, sukad pagyud ni sa ulitaw pa siya. Hangtod na nga naminyo nami. Hangtod nga diha nakaanak nami. Daghan na og ipamati ang akong bana. Og balik-balik na may magpa-check up og doktor kay magsigi og sakit ang iyang uog tiyan. Og dili makatug. Unya, Agay, hinay. Hinay lang. ay naman to akong tambal. Nagresitas, doktor. Mutumar ko. Anong mawa, nagkasakit sa kuko. Naayo na dito sa Randy Bimbim. Nga tuwa lang sa eskina, nag-inom. Ug sa iya mga barkada. Unsa? Naginom sa day pa? Nalabihan ako sindahan ni Dolores, oy. Nakikiinom na sad uban siya mga barkada. Gahi agig uning tawhana oy. Wa man mo tagam adtong gisakitan siyag maayo si entiyan og Ya, bahala na lang siya pa oy, masakit na siya. Dili bita ako mag-anto sa sakit. Agay. Agay-agay na sad. Sanamsad na. Tambal, Bim. Sakit pa lang kung Uy, dili magpatakag tumalog tambal randi ha. Katong tubala, giresita to nimo sa unang pagmuo nimo anang sakit nimong tiyan. Oo. Karong sakita nimo, basig unsa na sad na. Mao nga magpa-check up ang doktor. Wala gihapon ang resulta lagi. Normal ra ang resulta sa laboratory test nako. O, resitahan lang kong pain reliever. Dili eh. Pa-check up tag usab og doktor kung anong nagbalik-balik na ng imong gipamati. Awa na. Nag-request ang imong doktor og whole abdominal ultrasound. Mailhan na gyud na og naunsa ka na gyud randi. Unsa man kunong oras sa makuha nato ang resulta? May nakita kong gallbladder polyps sa resulta sa imong ultrasound. Delikado ba na, Dok? Dili ra kaayo seryoso. Apan, ikay na lang tao sa bisyo, ha? May iresita lang ko nimong tambal. O seryosohon lang gid nimo ang pagtumaraan ng mga tambala, okay? Unsa na randi? Kita na diri sa resulta sa imong ultrasound sa? Nga may diferensya na ang imong gallbladder. Nya unsa man ni? May unsa pa ni polyps? Ay, hala ka randi. Niya palagi lang resulta diri sa ubos o nga wa ma-explain sa doktor nato. Hawa mo? Unsa man na? Early bilateral parenchymal disease. Hala ka randi. Disease ko no. Unsa man ka ning klase sa disease? Ako kinagisuwayan nag-research sa Google. Og base sa akong nabasa, murag delikado man. Nagsige pa siya og tumar sa iyang tambal karon. Naulian siya gamay, pero magsige man og sakit ang iyang batang og usahay maglisod siya sa pagginhawa. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, magsige og sakit ang tiyan sa akong bana. Og ang resulta sa iyang whole abdomen ultrasound kay gallbladder polyp kuno. Dili ba di ay ni delikado nga ingon man ang doktor nga dili ra seryoso? Ikaduhang pangutana, may usa pa ka result kung nabasa sa iyang ultrasound nga wa ma-explain sa doktor namo. Kining bilateral parenchymal disease. Delikado ba ni o kinahanglang tambalan? Ikatulong pangutana, normal ra ang iyang creatinine o guban pa niya mga laboratory. Apan ngano magsige man og balik-balik ang sakit sa iyang tiyan padung sa iyang batang sa kidney kahanin niya? Kanang whole ultrasound, makita ba ang kidney stones? Ikaupat og tapusang pangutana. Ang usa ka doktor nga among giduol, giresitahan sab siya og antacid og esomeprazole kay may hyper kuno siya. Kung may hyper, magsakit di ay ang batang? Unsa pa may angay namong buhaton aron maklaro og mahibaw-an kung unsa gyud ning iyang gibati
palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bimbim. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical problems, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usama na ako ka psychiatrist, o mga drug addiction nga mga problema, kay usama na ako ka fellow the Philippine College of Addiction Medicine. Proud ko, nag-train ko sa Manila o dito sa New York, Amerika. Ngambog inyong gamay. So, kasi pamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka rin padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga kong suliran. Official Writer's Page. Uri mo sa batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Bilingos Minya Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo ng pagtulunan karong adlaw mao kini nga there are no status quo and nobody is good at everything. Ayaw pagkamugambog yang ayang laki kay ka, bisag hudtod pa ng eskwela, kuha ng mga kurso sa universidad. Pare ka, abogado, doktor ka, pati naghahanap pag yapon magwa may balian ng kalibutan na. So learning is lifetime as long as buhi pata. Napagitidaghan angay makatunan naming kinabuhi dito magambog expert nang bitaw kay daghan dito mga limitasyon. Atong utok dili maka-absorb tanan nga mga angay may bala naning kinabuhi Daghan pa kayong di na to may balaan. Okay? Ang atong magtatampo ko rin si Bimbim, 24 years old. Married siya, nani siya anak, mga anak. Taga Lubo, Bunbun, Cebu City. Bunbun. Bunbun nila ni Mino Gabisay doon. Mo nang dapita diyan, no? O nagkaanan mo ko nang dapita diyan. Cebu City pagyapon ni. The other side di sa kaya ka paingon sa Pikas, guba, ari sa guba, no? Ila ni Tony Tony Pilo, musta naman yung mga guba. Doktora mga Indulos family dia dapita. Musta. Og ako na lang tubangan na mo ginin ako, no? Mga taga Siraw, Cebu City, si Reggie Kubong o Kabong, si Jim Miller Armamento, diya sa Sugod, Cebu, dili kay Sugod sa City. Mga taga Baybay City, mga Paraiso family. Dr. Ike, musta na attend mong atong reunion by Ike na, muni pare Edmond Villa, Dr. Villa, Noni Cabal, si Father Dennis Day, bye-bye, musta, Monsignor Apilio, si Ame, si Albert, si Ivan, si Randy, si Marlita, si mga Paraiso family. Salamat kayo mamay mo kung ipangyo sa imong mga tanong, palit na ko na buwak na sa inyo, mga taga, pamaning akong i-greet, no? Si Joel Garcia sa Upo, Pitogo, Bohol, Jonathan Ibon sa Danau City, Jewelry Istat sa Badyan, Jiga Garcia sa Pahak, Lapu-Lapu, si Ben Comidja sa Pardo, Cebu, o si Deserio Galulo sa Cagayan de Oro City, o si Porpelio Lim sa Inabanga. Musta naman dahil Dr. Boss Alisna, Panti Alisna, o kaya bang kinabuhi na ito sa Inabanga o Dahulog, Bohol, no? O sa mga suking tigpaminaw nato sa mga taga Region 8, maupay na aga, maupay na kulop, maupay na gabi. All over the world. So going back to our sender, si Bimbim, punto medical ang problema ni Bimbim. Mahitungod ni sa iyang partner, no? Tungod yung partner, mambati ito kasama. So akong paningkamutan na ni Bim, matubag na ko rin mga panguta. Unang panguta na, magsigi og sakit ang tiyan sa akong bana. Ugang resulta sa iyang whole abdominal ultrasound kay gallbladder polyp kuno. Dili ba di ay delikado nga ingon man ang doktor nga dili seryoso? Well, gallbladder polyp, no? Ako lang siguro po ning basahon ning tanan ni mong mga pangutana Bim o sa o mo tubag, no? Kay medyo laom-laom sa ibang pangutana na maglisod tingali ko pero maling kamot na gigapon ko naman kay gitawag itong gallbladder polyp and more open than that ma-associated na siya o gallbladder
stone. Natay gitawag og gallbladder polyp. Unya, good news aning gallbladder polyp kay taas kayo ang percentage nga benign ni siya. Benign, meaning to say dili siya malignan. Pero naay na bilin nga gamay nga porsyento nga mahimo siyang malignan or cancerous. Kubalikon, taas ang percentage nga dili siya cancerous, no? Benign ra ni siya. Ikaduhang pangutana, may usa pa ka result na nabasa sa ultrasound na wala ma-explain sa doktor na mo kining bilateral parenchymal disease. Delikado ba ni? Kinahanglang tambalan? Well, kining parenchymal bilateral parenchymal disease sa buta-sabot ani niya bim sa kidney ni siya. As you all know, duha atong kidney. So, bilateral. So, ang kidney nato, ang mga nephrons, mo na gitawag ito, mga nephrons sa atong kidney, mo na mo filter sa dugo ng mga di na gamiton sa atong lawas, mga toxic ba? Murag dialysis, murag sa tawag ni kining water dispense ba? Kanang aroy, kanang sa tubig ba? Kanang naay mo filter, no? Dili mawa ang mga hugaw-hugaw diha. Kung ang doktor nagsuspekta na naay problema sa kidney bilateral, iyan ang finding. Ngayon siya nga walay problema is because akong wa niya mag-explain sa imo, medyo na po siguro sa panahon, no? Pero sa kumbalikon, kini nagpasabot sa problema sa imong duha ka kidney. Serious na siya kung dili ma-diagnose properly o matambalan dayon. Mo na yung mga rason nga nga ubang mga pasyente nga may problema sa iyang kidney mo result into dialysis. Dialysis. Ngayon nga, Dok, magpa-dialysis ko kay para maayo ko. Akong klaro na. Kining dialysis, dili ni siya tambal. Kung dili usalan ni siya kapamaagi nga temporary nga alibyo, nga ang dugo nga adto unta moagi sa kidney, ipaagi og machine kay dili naman makafunction normally ang kidney. So, limpyuhon ang dugo para nga madigamit sa imong lawas. Pero dili ni siya tambal. May mga pasyente ani sa una nga naalagi kidney problem. Ang ultimate ko na nga solusyon kidney transplant. So, mauna siya. So, sa may mga simptoma ani nga na kay kidney problem. Musikag ihi-ihi. No? Frequent discante urination. Mangatol ka. Maglisod ka ginhawa. Ang imong mata, murag na ay mga bagay ito, mag-saging eyes ba? Puppy eyes. Dali ka panington, dali ka kapuyon, ang imong ginhinawaan, dili na kayo klaro. So, mara. So, kung saan nga, malikaya na ito nga, masakit ng kidney. Why exempted bisan kinsa, pwedeng masakit aning kidney problem. Hinalang makontrol na to ang atong blood pressure. Normal blood pressure, 120/80. Makontrol na to atong blood sugar. Piagi sa close sugar monitoring. Mga kahimanan niya na. Of course, naka-regular check-up. Mingon ng doktor, minom ka ni ani, metformin, sa may mga pag-control sa blood sugar, mo nang i-comply, mo nang i-follow. Mag-exercise ka, imong pagkaon is less carbohydrate or sugar, kinala nga dili ka overweight. So, maribot pasabot sa bilateral parenchymal disease nga huwag explain sa imong doktor sa imo bimbim, no? Sunod nga pangutana, normal ra ba ang iyang creatinine ug uban pa niyang mga laboratory? Apan nganong magsige pa man gibalik-balik og sakit sa iyang tiyan, padung sa iyang batang, sa kidney kahanin niya, kanang whole ultrasound, makita ba ang kidney, ultrasound, MRI, naanatay mga kuha na, urologist yun ang expert niya ni, mga problemaha, no? Urologist, tinanglan nga, makita ni siya gusto ka urologist, kay delikado na o dili mahatagan sa labing madaling pagtagad, no? Ang kining gallbladder mangod ako magakuan po ni siya ng mga problema ha. Labi na gyud og naa kay simbako lang og naa na kay gallbladder stone.
ha? Na kay gallbladder stone. Back to basic na ako nang ginatubag sa una. Ngano man makakos na may mahitabo nga formation of gallbladder stone, ha? Kay kanang gallbladder polyp, gallbladder stone, usually this happened at the same time, no? So kining gallbladder stone, usa ni siya ka problema wherein ang kining bile mugahi. As we all know, kining bile usa ni siya kay digestive fluid mo produce sa atong atay. Unya i-stored, itago or mapundo da sa atong gallbladder. So too much cholesterol, bile salt, mo na kita itong bile pigment, kining bilirubin, daghan nga kayo ng bilirubin or bile pigment, mao na siya mapurma og kanang gallbladder stone. Balik ko na ko, daghan na kayo bilirubin. Kining bilirubin, bile pigment na siya. Mao ni siya mahimo nga gallbladder stone. So, musakit ang imong right side sa imong tiyan. Ha? Usay mo, last og mga pila ka minuto. So, sa oras, kaya magkahilanat ka, mamiyilaw ang imong mata, imong kalimutaw, ang imong skin, mayellow. Ang itawag ito ng jaundice. No? Okay? So, naana mga tambal yan pero kinanglan nga mo pakita gyud ka ganing usa ka urologist, no? Ayun, careful ka sa imong diet para di ka magka-develop og gallbladder stone or gallbladder polyp, ha? Ikaw pa ko tapos ang pangutana. Asa kami nga doktor nga modol nga giresetahan man sab mi aning esomeprazole kay may hyper kuno siya. Kung may hyper siya, masakit pa dahil batang unsa man ang buhaton. Well, esomeprazole is ano siya? Pare-pareha ni siya gumiprazole. Proton pump inhibitor ni siya. Ginagamit ni siya sa mga naay problema sa hyperacidity. Ha? Ang uban na rin ng mga gamiton sa hyperacidity kanang mga antacid like Mylanta. Ha? Kung may numduman. So, musakit yun. Musakit lang imong lawas ani. Muling batang, ang tiyan. So, kinanglan nga pwede rin mo na siya butangan o hot compress. So, pwede rin siya butangan mo kaon ka o mga fruits. Coconut water, pwede rin siya. Pero wali kumusta. Udol ka o gusak ka. Gastroenterologist. Gastroenterologist for the hyperacidity o gusak ka urologist sa imong gallbladder problem. Okay? So, hinaot, nakasabot ka sa akong speaker ni mo bimbing. Ako ning kamot ug po ko dili ba akong gastroenterologist sa kuka medical doctor, of course, psychiatrist po, ha? Pero napo ko na ibalaan, dili lang kayo garingog pareha ka laom kayo nga ibalaan ako sa mga espesyalista may tungod aning imong sakit. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Assalamualaikum all over the world sa mga beloved brothers and sisters ng mga Islam. Ug hinaot nga okay na nga atong kahimtang da sa Middle East. Daghan ka mga OFW in town nga naapektuhan sa mga gubot ng dapita. I know daghan kay tag mga listeners diya sa Saudi Arabia, sa Dubai, sa Qatar, diha kay na may magkuan ako, mag-chat nako nga naminaw sila, ha? America, Australia, Europe, na di na ko makapanginglaan ninyong tanan, no? Regards dia sa kung pagumangkon sa Canada, no? Si Yin o si John, no? O bang kinabuhi na to da, inaot nga walay problema, kuan, bugat, no? Ngayon tag walay problema, imposible. Naamgay problema ang tao, walay problema. Pwede rahaw with dance with the music. So from all of us, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat, Mayo.